thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all have gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and possessions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you were lifted high, holy, holy forever. If
nindot ang Pasko kuna ang tanan nga membro sa Panimalay. So kumusta man? Naa na ba ang mga kabataan? Naa na ba si Lula o si Lolo? O naa na ba'y family reunion nga nagausa ang tibok nga membro sa Panimalay? Nindot kayo kini nga Christmas vacation kuna naa ang tanan gyud nga membro sa Panimalay. Akong pangumusta sa ato nga mga pinangga nga mga kapaglaom nga nagasunod sa ato nga series ni ini nga simanaha ug nagtuo ko nga ang Ginoo magpanalangin kanato kay ato nga ginumduman ang panahon nga siya nahimugso dinhi sa kalibutan ug ang iyang storya moy ato karon nga gisunod ug sa ato nga pagsunod sa sugilanon ni Jesus sa iya nga pagkatao maghatag ni og dako kayo nga mensahe alang kanato nining panahon nga naa ang mga membro tibuok sa Panimalay. Pero sa dili pa kita mo sugod, atong idako atong ulo sa pagampo. Ginoo, salamat kayo. Nga nining panahona, among gihinumduman ang imong pagkatao o among gibasa ang imong apulong. Amo kini pagabasahon karon. Unya amo ning kuwaan og espirituhanon nga leksyon samtang mag-aalagad kami kanimo. Salamat kayo nga imuming ubanan sa amo nga pagtuon sa imong pulong kay amo ning ipangayo in Jesus name I pray. Amen. So matahom kayo nga kagabion sa tanan. Adtong mga niagi nga adlaw misuroy mi didto sa mall unya pagkabibo kayo sa mga tao. Grabe ang pamalit sa mga gasa. Bisag unsa na lang akong makita nga ang mga tao gaduot gyud. Traffic kayo ang kadalanan diri sa Cagayan de Oro. Tungod sa Christmas vacation nga ang tanan nga mga panimalay nangandam gyud. Ang uban na malit na og mga gasa, ang uban pod suroy sa pamilya nga nagakaon sa mga nindot nga mga kananan. So pagkanindot kini nga panahon alang sa matag usa kanato ug labaw sa tanan sa ato nga paghinumdum nga once upon a time our Lord Jesus nahimugso gasa siya sa kalibutan aron kita makabaton sa kaluwasan. Ang tipik sa ato karon nga pagtuon atong isentro sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 23. And this is the story nga ang angel sa Ginoo nagsugo ni Jose nga mangadto sila dito sa Ehipto. Ug atong basahon ang mga teksto. Muna ang atong topic na guluhan ang paglagyo ngadto sa Ehipto. Atong basahon ang mga teksto nga maoy ato karon nga basihanan ug atong kutluan o mga espirituhanon nga mensahe sa atong pagtuon ni gabiuna. Ang teksto atong makita una sa versikulo 13. Og sa nakalakaw na sila. This refers to the wise men nga nagbisita dito sa pasungan nga nanglakaw na sila. Og sa paglakaw na ni atong mga mago, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo. Naay manulunda sa Ginoo nga mitungha kang Jose pinaagi sa damgo og miingon kaniya. Unsa man ang giingon sa manulunda sa damgo niya nga nakita ni Jose ug ang gisulti sa manulunda mao ni, bumangon ka, dad-a ang bata og ang iyang inahan og kumagyo ka ngadto sa Ehipto. Og pabilin dito hangtod ingnon ko ikaw kay si Herodes nangita sa bata aron pagpatyon o aron kini pagapatyon kaniya. So giwarningan, gipahibalo si Jose pinagi sa manulunda nga adto mo didto sa Ehipto, kumagyo mo kay si Herodes nagtinguha sa kinabuhi sa bata. Versikulo 14. Tanawan ninyo sa inyong screen or makabasa po mo sa inyong mga Bible. Og siya mibangon. O gikan siya katulogon mibangon. Og sa kagabihion, gidala niya ang bata og ang inahani ni og miadto
sa Ehipto. So niadto sila sa Ehipto gabi ang ilahang nga paglakaw. Kay ang hari nga si Herodes dunay order nga pangitaon si Jesus ang mao nga bata. Ah, versikulo 15. Og didto nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. So taod-taod yun di ay sila dito sa Ehipto. Kay hangtod pa man namatay si Herodes. Kini nahitabo tuman sa giingon sa Ginoo pinaagik sa propeta. Gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Now, ang Ehipto giila na to nga lugar nga dili mahadlokon si Ginoo, pero niining panahon nga ang kinabuhi sa bata gipangita ni Herodes didto sila paingon sa Ehipto. Unya nindot kaayo ni nga pagkasulti tungod kay ang Ginoo nag-ingon pinaagi sa propeta nga gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Simbolikal sad ni nga dunay kahulugan nga bisan sa Ehipto dunay mga katawhan nga nagmahadlokon sa Ginoo. But in this particular passage, this refers to Jesus nga miadto sa Ehipto og ang Ginoo in the future time human nila og pila ka tuig didto gitawag sila balik pagawas sa Ehipto. Padayon ta sa pagbasa sa bersikulo 16. Og unya sa pagkakita ni Herodes nga gilansisan lang di ay siya sa mga mago. Nailad po di ay sa mga mago. Siya nasuko sa labihan gayon. Perte gyud niya nga kasuko. Og iyang gipaadtuan o gipapatay ang tanang mga bata nga lalaki didto sa Bethlehem og sa tanang kasikbit niini nga lugar nga may kagulangon nga 2 ka tuig og ngadto sa ubos. Sumala sa gitas-on sa panahon nga tukma sa iyang nasayran gikan sa mga mago. Ang order dili basta-basta. Kay ipapatay ang tanang mga bata didto sa Jerusalem o sa palibot nga lugar. At 2 years and below, pagkaluoy sa mga bata nini nga panahona. Versikulo 17. Og niadtong panahona natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nagingon. Versikulo 18. Usa ka tingog nga nabati. Usa ka tingog nabati didto sa Rama. Hilak og makusog nga pagminatay. So grabe gyud ang pagbangutan, grabe gyud ang hinilakay. Si Raquel nagdangoy-ngoy alang sa iyang mga anak og siya dili buot palipay kay sila wala naman. Gipamatay. We don't know how many thousands of children or hundreds or thousands of children ang napatay ni adtong panahona sa mga sundalo ni Herodes. Gikan sa Jerusalem, sa mga sikbit nga lugar, from 2 years and below. Grabe ang pagpatay. Muna nga nihilak si Raquel. So dili yun ni si Raquel nga ang Raquel nga asawa ni Jacob. But brothers and sisters, mga kaliwat ni Raquel ang nag-akupa ni ining maong lugar, iyang mga descendant og gipamatay. So grabe gyud ang paghilak. And this was foretold, gisulti ni ahead of time. Og kinsa ang nagsulti? Ang propeta sa Ginoo nga si Jeremias. Nga didto sa Rama imong madungog ang pagminatay og hilak ni Raquel. And this is the fulfillment. Muni ang katumanan sa propesya. Grabe gyud ang paghilak nga dili makomport, nga dili mahupay in taon si Raquel. Ang mga babay, ang ilahang mga anak, ang mga ginikanan, mga amahan, nagsudong sila sa ilahang anak ng mga laki nga gipatay, wala sila nahimo. Grabe gyud ka daotan ni si Herodes, mga kapaglaom.
kay iyang gipapatay ang mga kabataan kay hangol siya og gahom, hangol siya og bahandi, ug dili siya gusto nga ang iyang paghari mapulihan siya. Ingon ani nga klase ang matang sa paghari ni Herodes. Versikulo 19. Apan sa pagkamatay na ni Herodes, namatay na pud siya. Tanawa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kang Jose didto sa Ehipto, pinaagi gihapon og damgo og miingon kaniya. Unsay giingon sa manulunda kaniya? Versikulo 20, bumangon ka, dad-a ang bata ug ang iyang inahan uban kanimo. Asa naman pud sila patuhon? Umadto ka sa yuta sa Israel. So, balik na pud sila. Gikan sila sa Israel, niadto sa Egypt, then karon mo balik na pud sila didto sa Israel. Kay patay na ang nagpangita sa kinabuhi sa imuha nga bata. So, lesson po ni nato no nga kuna ay kakuyaw, dunay treat sa kinabuhi, mutago pud ta kay bisan man gani ang Ginoo nga nagtan-aw sa kakuyaw sa kinabuhi siyang anak nga gitinguha nga patyo ni Herodes, iya man gani pud nga gipalagyo ngadto sa Ehipto. Versikulo 21. Og siya mibangon og iyang gidala ang bata og ang inahani ni og miadto sa yuta sa Israel. So makita nato ang pagkamasinugtanon ni Jose sa sugo sa Ginoo sa iya. Versikulo 22. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao, hari sa Huda, puli sa iyang amahan nga si Herodes, unsa iyang gibuhat. Siya nahadlok nga mubalik dito o sa napahimagnuan siya pinaagi sa damgo. So gitagaan na pud siya og damgo. So kini mga damgo mao guni ang mura og pamaagi nga ang Ginoo makig-istorya usab sa tao. So kun naatay mga damgo din unya atong masabtan nga gikan ni sa Ginoo, nga mga damgo or mga pananawon angay sad nato ni nga sundon. Pero ato pong klarohon og iyahabag yun na sa Ginoo. But in this case, siguro gyud nga ang manulunda sa Ginoo mao ang nagiya sa iya. Og siya imbes mo adto siya didto sa balik sa Jerusalem, unsa iyang gibuhat? Siya mipahilit ngadto sa kayutaan sa Galilea. So didto na siya paingon sa Galilea. Versikulo 23. Og siya miabot sa usa ka lungsod nga gihinganlan og Nazaret. So Nazaret ang ilang paingnan imbis unta to sa Jerusalem or balik baka sa Bethlehem, tuwa sila paingon dito sa Nazaret. Tuman sa gisulti sa propeta nga nag-ingon, siya pagatawgon nga Nazaret non. Kini di ay nga pangitabo, instead nga mubalik sila dito sa Jerusalem o dito baka sa Bethlehem or asa sila nga lugar mubalik, pero gigiyahan gyapon sila sa balaan nga espiritu, gigiyahan gyapon sila sa Ginoo, gisultihan sa manulunda og didto sila paingon sa Galilee unya didto sila naabot sa Nazaret. Og kini po di ay katumanan sa propesya nga si Jesus pagatawgon nga Nazaret non. And this place si Jesus nagtubo sa taas-taas nga mga panahon. Nahimo siya nga panday kauban sa iyahang amahan. Kay naturally panday man ang iyahang amahan usa ka profession sa iyahang minikanan, and most likely nakakat-on pud siya og pamanday. Og uban pa siguro nga mga trabahoon sa ilahang nga lugar. So mao ni ang ato karon nga story niining kagabion about the escape of Joseph, Mary, and Jesus didto sa Ehipto. Unya gidala na pud sila sa paggiya
sa balaan nga manulunda pabalik na pod didto sa yuta sa Israel. So karon nga kagabion atong tanawon og unsa ang mga espirituhanong pagtulunan nga ato nga makita sa ilang pag-adto didto sa Ehipto ug hangtod sa ilaha nga pagbalik. So ni ay mga pagtulunan nga ato nga makuha nining kagabion. Una, nga pagtulunan nga ato nga makuha. Ang Ginoo sama sa iyang pagbantay, ang Ginoo sama sa iyang pagbantay nga malikay si Hesus sa katalagman, siya usab magbantay sa iyang mga katawhan nga dili mahitumpawak sa kadautan. So kung ang atong Ginoo, of course, nagbantay gyud siya sa iyang anak. O kita usab kay anak man ta sa mga Ginoo, labi na nga atong gidawat si Jesus nga Lord and Savior, gidawat nato ang amahan nato didto sa langit nga maoy Dios ato nga kinabuhi. Sa iyang pagbantay ni Hesus, kitapod nga iyahang makatawhan, iyahang pagabantayan. Pagkanindot kayo nga mensahe nga ang Ginoo aduna di ay dako kayo nga kahingawa nga kita safety kanunay sa ato nga kinabuhi. Iya kitang giyahan. Umuna hinungdan nga kinahanglan gyud ta maminaw sa giya sa balaan nga espiritu. Maminaw ta sa iyahang mga pulong kanato aron nga magiyahan kita. O kung iya kita nga gisultihan nga delikado na nga lugar, likay sa mo. Maminaw ta siyang pagiya kay ang Ginoo maghatag yun og pagiya kanato nga malikay kita sa kadautan. Iyahana nga gisaad alang sa matag usa nga siya gayud magabantay sa iyahang makatawhan, di ba? Sa Salmo 23, kapitulo 23, si Hiyuba akong magbalantay, walay makulang kanako. Og halos sa mga nagatuon sa pulong sa Ginoo, kita naka-memorize ni anang mao nga chapter. Ang uban English lang nga memorize. Bisan ako murag na-memorize nako sa English pero sa Bisaya dili kayo nako ma-memorize. Pero ma-memorize na kay mubo ra man ni siya nga chapter nga ang Ginoo magauban sa matag usa kanato. Unsay giingon niya sa Salmo kapitulo 18 bersikulo 2. Ang Ginoo mao ang atong tigpanalipod. Siya ang atong tigpanalipod. Siya ang lig-on kong kuta og manluluwas. Unsa pagyud? Ang akong Dios akong kalig-on og siya akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming og luwason niya ako kay siya akong sandiganan. Kasaligan ang Ginoo. Dunay mga sitwasyon siguro sa inyong kinabuhi. Bisan ako na ay sitwasyon sa ako nga kinabuhi nga murag kuyaw gyud kayo. Nga murag na ay nagtinguha sa ato nga kinabuhi. Pero ang Ginoo labing gamahanan sa tanan. Iya tang panalipdan nga malikay kita sa tanan nga kadautan mo nang magampo lang yun si Ginoo. Ginoo, intawon maluoy ka. Kay ang atong Ginoo magiluyon og anda manalipod kanimo og kanako sa mga kakuyaw sa kinabuhi. Doon na pa'y giingon ang Ginoo sa Josue 1 bersikulo 9. Nindot po kayo ni siya nga teksto sa balaan nga kasulatan. Nagingon ang Ginoo, hinumdumi ang akong sugo og magmalig-on ka og magmaisugon. Muni ang giingon sa Ginoo ngadto kang Josue. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios magauban kanimo bisan asa ka. Dili ba malig-on kita niini? Dili ba mahupay ang atong mga kabalaka nga ang atong Ginoo iya tang ubanan, iya tang panalipdan sama ni Ginoong Hesus nga iyang anak, iyang panalipdan. Kita usab nga iyang makatawhan, iya putang tagaan og panalipod. So mao ni ang kaligunan
Mao ni ang ato nga batnan nga paglaom gikan sa Ginoo nga mag-alagad kita nga aduna kitay kasiguruhan nga ihatang ubanan. Of course, di mapud malikay nga namang mga panghitabo sa mga buotan nga mga tao nga natugyan sila diha sa kadaot, pero dili sadta angay mabalakan niya na. Kay kana mga tawana, andam silang kinabuhi. Kay bisan napatay na sila sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi naa sa kamot sa Ginoo ug sa pagbalik sa Ginoo sila pagaluwason. Kay wa man tay problema mabuhi og mapatay ta basta naa ta sa pagalagad, doon natay kasiguruhan sa langit nun nga puluyanan. So, dili ta sa ikaduha nga espirituhanon nga pagtulunan nga atong makutlo sa pag-adto nila ni Joseph og ni Maria og ni Jesus didto sa Ehipto. Ikaduha, ang katawan sa Dios dili masinupakon. Dili kuno masinupakon. Sila malipayon nga musunod sa kabubuton sa Dios. Atong makita si Joseph paghatag sa Ginoo sa instruction pinaagi sa manulunda gitagaan og damgo. Si Jose niya ang manulunda nag-ingon kaniya, Jose, bangon ka, dala ang imong asawa, dala si Jesus didto sa Ehipto. Si Jose wala na ilikramo. Wala na pangutana. Kay ang manulunda naghatag kaniya og instruction. Kay manulunda man ang naghatag kaniya og instruction, wala na siya likramo. Nibangon siya, iyang gisultihan na yung asawa, gidala nila si Jesus, ni biyahe sila niya ng kagabion. Wala na to daghan og pamuto siguro. Wala na daghan siguro tong gidala. Labi na nga ang ilang sakyanan, asno or kabayo baka or kamil baka ang ilang gisakyan. So, diretso sila sa sugo sa Ginoo, ilahang gisunod, walay likramok, unya malipayon sila nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Pagkanindot kayo ni nga kinaiya sa katawan sa Ginoo, kumusta man mo diha mga kapaglaom, mga kahigalaan sa inyong pag-alagad sa Ginoo, masinugtanon ba mo sa iyang kabubuton? Dili ba mo masinupakon? Kay si Jose, si Maria, sa gihatag instruction sa manulunda sila, may bangon sila, walay likramo. Namoto siguro dayon sila sa ilahang mga ginagmay nga dalunon. Unya, nisunod sila sa sugo sa manulunda nga malipayon. Pagkanindot ni siya nga kinaiya, unta mo ni mabatnan sa matag-usa kanato nga musugot kita sa sugo sa Ginoo, walay likramo-likramok. Malipayon kita nga musugo. Malipayon kita nga mutuman sa sugo sa Ginoo. Bisag pag unsa imong trabaho di sa church, wa kay likramo-likramo. O bisan unsa man ang assignment nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili ka magbagulbol, kinahanglan magamalipayon ka sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Inyong makita diha sa ato nga slide, no? Nga si Jesus iyang gisugo ang mga sulugoon dito sa kasal sa Kana. Kay nahutda na og wine. Og inyong nahinumduman nga si Mary niingon ni Jesus, wala na wine, nahutda na ang wine sa kasal dito sa Kana. Unya, niadto na pud si Mary sa mga sulugoon, unsa gani ang isulti ni Jesus, tumana ninyo. Unya, ang mga sulugoon, nagpaabot lang. Unya, si Jesus pagkatataon, niingon siya, mga sulugoon, pagkalos mo og tubig, pagkabu mo og tubig, unya, ang mga sulugoon, nagkabu sila sa tubig, abi ninyo, layo biya ning kalusan nila sa tubig. Dili ni pareha karon nga naanay gripo. Pero sa panahon ni Jesus, layo pa sila glakwan. Magkalos pa sila perting layuwa kayo. Unya, gipulo nila ang dagko nga mga tadyaw nga 20 ngadto sa 30 kagalon or bidon anha mapuno ang mao nga tadyaw. Pero you will never hear. Dili gyud ka makadungog
nga ang mga sulugoon galikramo. Nga galikramo sila nga gisugo ni Jesus. They do it with a happy heart to obey the command of the Master. Ingon ana po unta nga atong kinabuhi, mga kapaglaom, mga higala. When we are doing for the Lord, there should be no murmuring. There should be no complaining. There should be no bitterness sa magabuhat kita sa buluhaton sa Ginoo. Bisan sa ato nga puluyanan. Kay ug mo nay assignment sa Ginoo sa tuwa, dili lang po ta maglikramo, magbuhat lang ta diha sa atong puluyanan nga malipayon. Because this is what God wants us. Now, when we are doing something in our task sa kinabuhi, do not complain. Enjoy it. Aron ang imong kinabuhi, mahimo nga malipayon. And of course, we have also the story of Jesus nga iyang gisultihan si Simon Peter o kauban niya si Andrew and some other disciples. Giinan niya nga, Simon, adto mo palawod. Unya panaktak mo dito. And you know the story nga ingon si Simon nga, Lord, tibuok gabi nanagat mi. Unya wala gyud mi kuha Ginoo. Unya karon na noon buntag na maupay pagpanaktak na mo. Pero ingon po si Simon, pero kay imo mang sugo Ginoo, moadto mi sa lawod. Unya nangadto sila sa lawod. Ug pag-adto nila sa lawod, nanaktak sila. Ug pagpanaktak nila, bira sila sa ilahang nga pukot. Ug what a miracle ang nahitabo. Nga perti naghanang kayo sa isda, napuno ang ilang sakayan, ug napuno pa ang ikaduha nga sakyanan nga ilahang nga silingan. Dili basta-basta. Ang buot ko lang ipasantop, nga kung musugot kita sa sugo sa Ginoo, dunay panalangin. Muna nga, usa sa mga lesson nga atong makatunan niri, nga kita nga makatawan sa Ginoo, dili ta kinahanglan magsupak-supak ug unsa man ang buluhaton nga ipabuhat nato sa Ginoo. Kay siya mag-uban ug magpanalangin kanato sa atong pagsugot sa iya nga kabubuton nga gusto niyang ipabuhat sa ato nga kinabuhi. Diri karon sa ikatulok. Unsa ang ikatulong nga lesson nga atong makuha nini? Kung ang atong buluhaton wala pa mahuman, kung wala pa mahuman ang atong mga buluhaton, kaya ang Ginoo may tahas man sa matag usa sa atong nga kinabuhi. Kung wala pa mahuman ang atong buluhaton, ang Dios magpanalipod kanato gikan sa kalit nga kamatayon. Muni ako ang nakutlo, usa sa ako nakutlo nga espirituhanon nga lesson niini nga maong sigilanon. Gipalikay sa Ginoo si Jose o si Maria o si Jesus, kay si Jesus bata pa. Naay siya'y misyon dinis kalibutan. And God cannot allow nga si Jesus mamatay sa bata pa siya, kay doon na siya dako kayo nga misyon sa kalibutan. Pero pag humana sa misyon ni Jesus, Jesus died on the cross alang sa ato nga kaluwasan. So, gitugot sa Ginoo ang iyang kamatayon, kay ang tuyo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, mo man ang pagluwas sa iyang mga katawan, kanato, sa iyang sakripisyo, sa iyang pag-ula, sa iyang kinabuhi, paghatag sa iyang kinabuhi, alang sa ato nga kaluwasan. So, that's the time nga si Jesus may abot kaniya ang kamatayon. I have a conviction nga kung dili pa gyud atong panahon, panalipdan gyud ta sa Ginoo. Nagpasabot nga doon na patay dako kayo nga buluhaton nga gihatag sa Ginoo sa atoa. So, kining kigayunan, kining kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa atoa, while mapuslan ta buhaton nato ang ato nga maarangan nga mubuhat gyud ta sa buluhaton sa Ginoo. Abi ninyo, ako biyang gihangyo ang Ginoo nga, Ginoo, pataasa po na akong edad. Bahala og matigulang ko. Basta kay magamit pa ko sa imong buluhaton, pero dili na ko magamit Ginoo, may na lang po siguro mo pahulay. Pero mo'y akong hangyo si Ginoo nga, pataason unta niya akong edad. Niya, magpagamit lang yun ko, bahalag unsa nga buluhaton, bahalag ginagmay lang nga buluhaton. Basta kay makabuhat pag yun.
Kaya aron nga mataas-taas ang ato nga kinabuhi nini nga kalibutan. So, mga kapaglaom, mga brethren, kung gusto tang motaas ang atong kinabuhi, ako lang po niya, hangyoon na to ang Ginoo nga gamiton ta niya sa iyang bulaton, bahalag idara na ta aron nga mutaas ang atong kinabuhi kay kung makita si Ginoo nga mapuslanon pa ka, basig mo na hinungdan nga dili pa kaniya papulhayon kay naa pa kay dako kayong mission sa imong kinabuhi. So this is one of the lessons that we can learn, that if you have still a task to do for the Lord, dili pa gyud kaniya papahulayon kay kanang imong bulaton, imuha na very important task nga imong buhaton alang sa paghimaya siya ngalan. So dirita sa ikaupat nga espirituhanon nga pagtulunan sa pagkagiw ngadto sa paingon dito sa Ehipto. Aniya ang ikaupat nga lesson. Asa ikaw ipadpad nga lugar, ang Dios nasayod niini. Of course, ang atong Ginoo is an omnipotent God. He knows everything. Walay natago sa Ginoo. Even sa future sa atong kinabuhi, God knows sa atong nga future. So, walay matago sa iya. Asa ikaw ipadpad nga lugar, ang Dios nasayod niini. O kay nasayod man ang Ginoo ni ana, o kita nga na padpad ni anang maong lugar, pamalandungi unsay misyon sa Dios kanimo sa maong lugar. Kung sa may misyon sa Ginoo, nganong gipadala ka dito? Unsa kay misyon nga gipadala, gipaadto man didto si Jose o si Maria dalon si Jesus. Ang ilang misyon is safety si Jesus, kay naapay dako kayong misyon si Jesus nga pagabuhaton. Of course, pag-abot nila dito sa Ehipto, whether we like it or not, Egypt was blessed in the presence of Jesus, who is the Son of God. And you know, kung kita nga makatawhan si Ginoo nga nag-alagad kaniya, nagkinabuhi nga buutan, bisag asa po kapaingon, mahimo ka nga blessing sa imo nga community. Mahimo ka nga blessing sa imo nga mga kauban sa trabaho. Mahimo kang blessing sa mao nga lugar. Tungod kay ang Ginoo anaa sa imo nga kinabuhi. So wherever you are, remember, you are a blessing of God sa imo nga community. Unsa ang imong mission? Pamalandungi nganong naa ka niya ng maong lugar. Now, do you remember the story of Queen Esther? Si Queen Esther, wa na siya kalibutan nganong nga gikuha siya sa iyang angkol nga Mordecai gikan dito sa ilang lugar kay wa na siya mga ginikanan. So luoy kayo siya. Ikaluyan siya siyang angkol, gikuha siya. Gidala siya dito sa Persia o karon karon ang Iran. Ilo nga bata, gisagop siya siyang angkol, giatiman siya siyang angkol nga Mordecai. Pero wa di ay ta masayod makaigsunan nga adunay purpose ang Ginoo siyang kinabuhi. O ang purpose sa Ginoo siyang kinabuhi, si Esther iyang nakita ang katuyuan sa Ginoo siyang kinabuhi nga sa panahon nga ang mga katawan sa Ginoo pagapatyon tungod ni Haman, niabot ang dakong kaygayunan nga ang misyon sa Ginoo ni Esther iyang luwason ang iyang mga katawhan. So muna atong makita ang picture ni Esther, no? Nga misulod siya dito sa chamber sa hari. Bisan og walay pagtugod sa hari. Pero misulod siya for the sake of his people. Unya ang iyang mga katawhan naluwas sa kamatay unta nga umalabot nga giandam sa iyang mga kontra. So, what is the purpose of your life? Esther knew her purpose o iyang naluwas ang iyang makatawan. Another story diha sa Bible. Adunay usa ka slave sa puloy-anan ni Aman, ni Captain Naaman. So, he is a Syrian captain. Unya, kining mao nga sulugoon, usa ka bata nga nalagita,
nga mahadlokon sa Ginoo. Dili siguro siya makasabot ngano nga gikidnap siya sa mga sundalo baka sa Syria, unya gihimo siya nga usa ka sulugoon didto sa panimalay ni Captain Naaman. Ya usa pa gyud ka sanglahon. Imagine matakdan pa gyud siya posible niini. Pero sa panimalay didto ni Naaman, kining maong bata nahimo siyang dako kayo nga panalangin. Iyang gisultihan si Naaman nga dito sa ilahang lugar dunay pupita nga makaayo sa iya. Og nasayod ta sa the rest sa mao nga story, miadto si Naaman, unya pag-abto ni Naaman dito, giayo siya sa pupita sa Ginoo, og niuli siya dito sa Syria, og si Captain Naaman og ang iyang panimalay nagsugod sa pag-alagad sa Ginoo. What is the purpose of your life? Nganong nga naa ka sa mao nga lugar? Nganong napadpad ka diha sa mong lugar? God must have a purpose nga mahimo kang witness niya. Si Joseph, si Mary, si Jesus niadto dito sa Ehipto, they become a blessing to the place. Now, another story sa Bible nga nindot pud kaayo nga atong mahinumduman. You remember the story of Ruth and Naomi. Namatay ang bana ni Ruth. Unya si Naomi pauli na dito, balik diri sa lugar sa Kanaan. Unya iyang giingnan si Ruth ug si Orpa nga pabili na lang mo dinhi. Ayaw na mo uban ako kay wala na, dili na pwede nga muban mo sa ko kay wala, patay na inyong mga bana, ako tigulang na po, dili na po ko manganak. Unya paabot pa mo sa akong anak aron mahimo niyong bana. Wala na, dili na mahimo. But you know, the beautiful story of Ruth and Naomi, unsay giingon ganito ni Ruth, ingon siya, Naomi, muuban ko nimo. Ang imong Ginoo, mahimong akong Ginoo. Ang imong katawan, mahimong akong katawan. Kung asa ka mamatay, didto sad ko magpakamatay. She was loyal to Naomi. Busa ni uban siya dito. Og naminyo si Ruth ngadto kang Boaz. You see, we cannot understand. Sa iyang pag-uban dito, ang purpose siyang kinabuhi, nga maabot siya dito, aron makakaplag siya sa kamaturan, mahimo siyang asawa ni Boaz, og mahimo siyang great-great-great-grandmother of Jesus Christ. Imagine, wala damha nga ang usa ka Moabite nahimo nga grandmother ni Jesus Christ, the great-grandmother of Jesus Christ. So you see, God has a purpose whenever you are. Ug asa ka ipadala. Kami nga mga pastor, in my case and my family, we moved 17 times. Kining amo karong gipuy-an nga balay 17 times na ni siya nga we move from place to place. Pero walay pagbagulbol. Asa tayo ipadala si Ginoo, we work for the Lord. So, this is the message nga importante nga atong pamalandungan. When the Lord will ask us something to do, walay likramo, magbuhat kita. Ipadala ta, og asa ta mo adto, walay likramo mo adto ta. Pagkanindot kayo na manghinigugma ko nga mga kapaglaom. Ang pag-adto sa Ehipto usa ka pagsugot sa kabubuton sa Dios nga walay pangutana in the case of Joseph and Mary. Sunod lang sa iyang kabubuton. Nisunod lang yun sila sa kabubuton sa Ginoo. Walay likramo-likramo. Og nindot nga kita usab musunod sa kabubuton sa Ginoo nga walay pagbagulbol. Nindot unta gyud ni. Mubuhat lang kita musunod ta sa kabubuton sa Ginoo. So tan-awa og unsay kabubuton sa Ginoo sa imuha. Unya sunda ang kabubuton sa Ginoo. Ug gikinahanglan nga magpaabot ka tungod kay ang Ginoo dunay
plano sa imuha sa unahan, paabutan na nga plano. Kay ang Ginoo adunay dako kayong blessing sa imo nga kinabuhi. Unya magbuhat nga malipayon sa gisangon niya nga buluhaton kanato. Walay pagbagulbol. Let's be happy nga magsunod kita sa kabubuton sa Ginoo. Mo gina siya ang gwapo kayo nga pagtulunan nga atong makuha sa gipadala sa Ginoo si Joseph o si Mary paingon dito sa Ehipto. Atong sundon ang kabubuton sa Dios nga malipayon. Kay ang malipayon nga pagsunod kaniya adunay panalangin. Iyang tinguha nga kita maluwas og siya nagasangpit sa matag usa nga dawaton nato nga ato siyang dawaton aron nga makabaton kita og kinabuhi og maluwas. Mga kapaglaom, mga higala, labi na kung wa pa mo diha sa paggalagad. Ang tuyo sa Ginoo nga ikaw, ako, masinugtanon sa iya nga kabubuton. Kay gusto siya nga maluwas ikaw. Gusto niya nga makaadto ka sa langit nun nga puloy-anan. Mao nga kung nakadungog ka sa Ginoo sa iyang pagtawag karon, ayaw balibari. Sugot sa iyang pagtawag. Ang gasa sa kaluwasan iya karon nga gitanyag nga kanimo. Nganong magdumili man ka sa pagdawat kaniya. Dawata siya. Kay mauna ang gusto sa Ginoo nga makabaton ka og kinabuhi nga walay katapusan og magkakauban ikaw kaniya didto sa langit og sa tanan nga mga righteous nga dal-on niya didto sa mao nga puloy-anan. So Merry Christmas mga kapaglaom, mga higala og mga kaigsunan, bisag asa kamo karon nga nagasunod sa ato nga pagtuon o sa atong series niini nga si Manaha. Ang akong paglaom nga namo sa grasya sa Ginoo maayong panglawas og malipayon nga pagkinabuhi. Atong idoko ang atong ulo sa pagampo. Lord Jesus, we thank you nga ikaw magauban sa imuhang mga katawhan. Og himuha Ginoo nga kami masama ni Joseph, ni Maria nga musunod sa imong kabubuton bisag asa minimo padtuon unya kami pod malipayon sa pagsunod sa imuha nga kabubuton aron moabot kanamo ang mga panalangin nga imo ang giandam alang sa matag usa kanamo. Og salamat kayo Ginoo nga ikaw dunay dako gyud kaayong kahingawa nga imo kaming luwason. Mo'y hinungdan nga imong gipadala si Ginoong Hesus. Unya pag-abot sa panahon si Ginoong Hesus iyang gihatag iyang kinabuhi, iyang gigasa iyang kinabuhi sa kalibutan nga kun mutuo kami kaniya makabaton kami og kinabuhi nga dayon. Ginoo, salamat kayo. Dawaton kanamo nga among manluluwas. Dawaton kanamo nga Ginoo sa among nga kinabuhi. Kay gusto kami nga makasulod ni anang langit nga imong gitagana alang kanamo. Salamat na ikaw magpanalangin sa matag usa kay kining among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all have gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones.
possessions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you were lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb.